Mayong adlaw kaniyong tanan. Ug karon magbasa ako sa mga mayong balita ay tungod sa mga importante sa atong kinabuhi, mga pulong sa Ginoo. Sa Mateo 4:5 verse 5 at 3 to 12. Mga taong bulahan. Bulahan ang mila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaiubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay may sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Tungod sa inyong pagsunod kanako, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang mga igsuon, ang mga pulong sa Ginoo. Mao kini ang una nga pahimangno sa Ginoo kanato. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Ang buti pasabot anang pagbulahan ang miila nga sila kabos nga butang nga espirituhanon, kanang mga maluluyon mo na yung mga kuan masinabtanon mo na yung mga espirituhanon nga pamaagi. Kamao mo sabot sa kuan, kay ikaw nga mosabot ka sa imong isigataw, ato lang na silang labinag moingon ka nga ato lang na silang iampo, kay